ako dito. Why? Kasi sasawa na kita. Pwede di ay. Yan. Yan. Ano naman ron? Ito ba ng iro? Ha? Ano sa ng iro? Bali-baliho ni siya para nagawaan na pagluto na ba? Pagpagpag, nagpula na siya. Ano na siya? Yan natin foil ba? Kuwit? Wala. Cheng! Hi! Ang ching-ching na, ang ching-ching-ching. Ang ching-ching na mga ching-ching. Ang ching-ching na palangga. Magluto sa saging ha. Kakasaging, Cheng! Hala! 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 Oo, dara! Dara! Hala! Hala! Aduy, nangihi naman po ka diya. Terus yung iruan. Hala! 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 Bulingot naman ka ay! Bulingot naman, ching-ching ay! Hala! Bulingot na! Ulan-ulan man guys, manang magluto sa taaning. Pinirito nga saging, piritohon ra ako ni guys kay kasog asukar, tamis. Ako na haunon. Ako na haunon guys. Hala, napagod. Na naman. Putay sa kuanak be. Do we have paminta or... Ami sa tong kuan be katong salaan ba? Napagod. Dali ah. Butang diri oh, diri. Focus kayo sa vlog ba? Napagod na noon. Sige, dara. Oo, sige na. Ulit pa. Napagod guys. Vlog pa. Ilan? Fighting. Ana siya guys, inaana na siya. Mana mong kaon-kaonon ron, nahulog pagyot eh. Mag-make of ano ba? Saan mong gamit? Garlic bread. Saan mo? Do we have some pepper? Wala eh. Ano paminta? Agay, napasok ko. Wala paminta. Kuma. Wala lagi, ako palit paminta. Ay, ano ko palit? Hindi mo to maapil sa listahan. Kaya lang nasa listahan, maura yun na yung mapalit. Pag-lista na ko man ba? Sodpod. Kung di mga importante, wala na na-erase. Erase na, basta dito importante. Ang kuwan, kanang marshmallow. Nani siya guys, kamay na lang, dali ra. Guys, Hinahinay, maglagsik. maglagsik ito. Mangluwa man nga kami. Non-stick pero mangluwa. Aban dili na. Lokal naman na sa akin. Who cares? Ni guys. Mana among kuan haon na pagod man noon eh. Vlog pa more! Mga lagi di lagi mabantayan dayon ba napagod na. Kani pod siya guys, napod ang ako pong anak guys, napoy kana na ang kuan, iyang lutuon daw kuno. Unsa tim luto nak? Garlic bread. Maghimo daw siya garlic bread da. Buttered garlic. Diba social ba? Social kay na nga ngalan oy. Biyan sa na ni pagluto da. Yung mo paging gi-off mo kasi. Sina wala man What is unda. the light up? To dito. Sige. Napalong na yung kuan ang agan. Sama na yung pagluto. Nahira. Secret para bibo. Sige. Pati lawalain ko. Muna na ako naluto guys. Nara siya. Sa lamis. Oh, transfer ang oil. Ha? Kana ra nga oil. I mean, gamay sa gamit ng oil. Ha? Gamay ra ko yun. Muna siya guys. Ako naluto.
Gamay ra gud siya para ra gud ni kaon-kaonon kay ulan man gud niya. Kuan ba? Laay walay makaon. Na, so ko ano. Lala ya ha. Unsa man po na? Garlic. Ano ang galit? Pag sa oil pod. Oh, char-char naman ako. Ako nagtapad. Hingan nang gihurot man na nimo gamay na pud unta na to. Ay! Ha? Oh, dali, come here. Dan, ay nanawag. Dali! Ay nanawag silingan, guys. Anhe daw kuno siya dire. Sa may tuyo. Ano Mut kay ba? Nya sa muhumot ng luto buga ako an. Unsa? Pug kakamuta oy mapasok ka. Kuan na sa kwantongan dito. Pasok masakitan ka matan gyud mo masakitan. Kani sa o kana ba? Professional lang. Ka. Sa naman na Ayan na. Gamay ra mo. Wala pud kami ba author ni Dalawan eh. Nagluto og saging nya si Unding amot unsa na ihang kuan nya mo. Nag-vlog. Na bisita na. Bisita na mo. Amen. Unsa na imo? Kuya. Unsa na? Dapat makaon ang. Hello. Hello, dapat madungag. Third garlic bread. Mo na yung nabuhat guys, oh. Buttered garlic bread. Napagod lang sa gamay pero. Okay naman. Lami ba yan? Ay siya guys, lami. Parisan ba dahil na mong juice? Nahurot, wampod. Load mo sa juice ni Paris. Pwede dapat anin. Paris. Ano siya guys, lami ba yan di ay? Lami siya guys. In fairness, lami. Perfect din siya pang snack. Perfect. Busog na ko. Kuan ka. Nagbayad na ka? Yato pala mas ko ang imong classmate na humala. Upod. Nyo pa siya nagtrabaho. Lami ding. Ilogan kong draw. Ha? Ilogan kong draw. Sa draw? Ha? Ikaw ko di ana hatag ni kan. Kwa ko chili hatag ni katunga. Hoy. Kwa ko chili ko. O kawa pa mo dili agi oy. Wala eh. Magkuan lang ta oy ayaw na nga pan gamita di. Pati tagpan nga lain. Okay, wala ko may nasakit. Meron. Ano na sakit? Ay sakit ron, ay sakit ron nga iro, sa iro. Kana ikardro na kanila mo. Di na ka deng? Ahos ne? Wag. Na panji ko yung ahos. Ha? No, ahos. Wah. Ano anak ni mo si Kuya ay wakwak. Wag ko do ka kay din kagahag ahos. Ahos not my friend. May migog ahos. No, medyo ka maglamas og ahos. Lamas, pero parang mabalo ko, tapos mukha ko kayo. No. Buin. Ano sa mana? Mara to kong vlog for today guys. Nagkuhan lang, loto-loto, kaon-kaon. Thank you for watching. See you in my next vlog. Bye-bye.